Hello. Maayong gabi, tanan! Kinsay lig-on pagtuhod mo tindog ato ang hiusahan ng atong pagdaig sa atong buhi nga Dios. Pagtunan, kitang tanan gibuhat sa Dios sa katuyuan nga mahimo tang worshiper niya. Niya mosimba ta diha sa espiritu o sa kamatuoran. Amen? Muna giingon sa Biblia sa Juan 4:24. Na kita mosimba sa Dios diha sa espiritu o sa kamatuoran. Mo bitaw hinungdan nga sa mga Salmo kapitulo 22, puy-an sa Dios ang panagdaig sa iyang mga katawhan. Simply because mo man iyang katuyuan nato. Kung gusto ka nga mopuyo ang Dios nimo, learn to praise and worship Him. Og sa dihang kita mosimba, mudaig sa Dios, maingon nga naa siya o banato, naa ang iyang presensya o banato, naagyod ang tinuod nga kalipay. Munang ang Salmo nagsulti nga diha sa presensya sa Dios, anaa ang tumang kalipay. Tingali ba? Mag-o pa nimo karon, pero sa dihang mudaig ka sa Dios, masinati nimo sa imong kasing-kasing ang kalipay sa iyang presensya. Munang niata karon, naa ang presensya sa Dios, malipay. Usbon ko kay sa presensya sa Dios, dunay kalipay.